Ang SED Marketing Incorporated nga tigama sa SED Kogon, SED Panyawan Mangosteen, SED Panyawan with Garlic, SED Panyawan Coffee Mix, SED Liniment Oil, SED Celebrity Beauty Soap, SED Celebrity Kojic Soap. Ubos sa tulumanon ni Ermitanyang Bruha. Idalit kining sugilanon. Kusog din mo ko mo, Albert, eh. Katulong mo sa baga. Di pa na mao! Sa sunod, 20 na kakumo ang imong madawat di ka na ko. Kung di ka magpalayo ni Leslie! Si Leslie may nagpadoon ako. Ako din nasa... Ayaw pagilas-silas! Buligit ka, hugaw ka, baho ka! Musawa kay angay nga manguyab ni Leslie! Ako ang angayan niya, kay makahatag ko niya sa tanan. Dato ko, sikat o gwapo! Kung gano'n di katawa ka? Ha? Nabuhan ka na! Ay, guwapo lang kang kita magtupad. Puro mo tipon ka sa daghan. Ngilaan ka pa sa mamatay, Albert. Kulungo kag yung dako! Amaw-amaw ka! Dad ako, tinuod man kang imong kukman ako. Plus ayaw pag-surrender. Andam ko muuban ni mo bisag asa. Nga kung muuban ka na ko. Asa mati ka dada? Bisag asa, ikaw na ang magbuot na ako. Nga, unsa may ako ipakaon mo? Ang atong gugma mo ay magtudlo nato kung unsaon nga mabuhi ta. Basta mag-uban lang ta. Kung mag-uban taon niya, wa tayo bayang kapuyan, wa tayo magamit, wa tayo katri. Asam ta magduog, maghigda ng tasyuta. Sos, ambot lang nimo pagbudbud ha Ramon oy. Naunsam na akong gisulob. Nagsinaw-sinaw akong sinina. Ug niya ako'y korona. Ug nagsakay pa kaning nindot kayong kabayo. Tungod kay dili na ikaw si Ramon. Ikaw na si Prinsipe Nomar. Ha? Pero prinsipe ka lang kung niya ka sa sud sa lasang. Kung mo gawas ka, may balik ka sa normal. O kining imong kabayo, kung mo gawas ka din sa lasang, mahimo ning dako nga baboy. Ha? Naglibog ko ini. Makalibog niya magabuhat. Ermitan ng bruha. Basta kay prinsipe ka na. Ayaw pagbuot na ako. Ug aron dili ka maglibog. Kanang imong kabayo, nganli na lang kababoy, kabayo nga baboy. Si Ramon og ang iyang kababoy. Usa ka taong tinamay, dinaog-daog dinhi sa atong kalibutan. Apan sa kalibutan ni Ermitanyang Bruha, nahimong dinaig ug angay gantihan. Si Ramon og ang iyang kababoy. Dalit kaninyo sa maayong kabubuton sa SED Marketing. O karon mga higala, among ipabati kaninyo ang laing sumpay ning sugilanon sa kinabuhi ni Ramon og ang iyang kababoy nga gisabak ning tulumanon, Ermitanyang Bruha. Way gahom nga! Di na maayo gahom nga ibugihatan ako yata! Ang akong gusto ka ng gahom nga magamit ako bisag asa ko! Muipikto bisag sa gawas o sa suod sa lasang muipikto gihapon! Ay dili lagi na magamit nimo didto sa suds lasang. Kay naa si Ermitanyang Bruha. Ha? Naglibot sa sud sa lasang ang gahom ni Ermitanyang Bruha. Mao nang kanang gahom nimo anhira magamit sa gawas. Ako gani nga mao'y naghatag nimo og gahom
maglisod bang gani pagbuntog ni ermitan niyang O bruha. kung mauni wani ka pusla ng gahom ba? Pwes ilabay ko ni. Ha? Way labi ni gahom na ilabay ko ni. Uy! Gahom imong ilabay moray gidangat. Kausikan gud nimo. Ah, di magamit ang gahom kayong akong kaaway di mo gawas. Sige ramig patbangay. Patbang siya dito sa sod. Patbang si Kudiris gawas. Busa, di na ko ani gahom iuli din ako. Aw, sige. Kon imo ning iuli, hatagi kog kwarta sa kasako. Ha? Ano mga iyo magkakwarta iuli man ako ang imong gahom gihatag rin ako. Maumanay akong balaod. Ah, Kung muhatag ko, bayad ka. Kung iuli nimo, bayad gihapon ka. Tira ko di mo na unsa naman ka. Ayaw pagsupak kay doon na ba kay sa naku. Katong gipusil ko nimo anang putaw. Kung wa kapay kwarta, wa na gikaon na tika. Yata. Bayad ka. Iuli magkanimo. Sige, bayad. Hatagi kog usa ka sako nga kwarta. Kaletse, mapurdoy man ko ni mo, letse! Or, Ramon. Oh, di naman lagi kasi prinsipe numara. Hay nang imong kabayo. Naawa na ako gamitay. Kaya kung kunta, di na mo suod sa lasang. Magpaatbang na lang. Ha? Unsay magpaatbang? Di siya mo suod sa lasang, oy. Kaya ang iyang gahom, at may piktos gawas. Gamhanan na sa DIC, ha? Oh, o gabi mo, kinsay gamahan na nagkukontra? Ha? Kinsa man? Si Albert. Ha? Unsay Albert? Si Albert ba? Dunan sa siya gahom. Nagpasakop sa dautan. Ano magkaangkon siya gahom? May amigo siyang agta. Unsa? Wa na kamoy angay kahadlukan. Dili na makaduol nato ang agta nga dautan. Kay ang akong kanta moray makapukan niya. Asa gata, irmitan niyang bruha. Ay kanang kanta gud namong mga engkanto. Kanang dunay bake sa may sapa. Hala no, mao ba ermitan niyang bruha? Gamhanan gid ay kinang kanta, ha? Oy, alang ninyong mga kalibutanon, way ayo ang maong kanta. Pero namong mga engkanto, balaanon ka ng kantaha, nga maoy makapaluya sa mga dautan. Busa Leslie, Ramon, sugod karon. Kada kanta nako, apil na mo ha. Ha? Mo apil may kanta. Oh, Gid mi? labi na ka Leslie, nahibaw ko nindot kag tingog. Kitang tulo ang mo kanta kay mas ligon ug mas makadukot ka na sa atong mga kaaway. Labi na ni mo, Leslie. Pero ermitan niyang bruha. Inig kanta nato, kusga gyud ang imong tingog ka. Kay mas nindot ng tingog nimo kay batanon pa man ka, taas ka paghangin. Ug ang imong tingog mas mudot sa kinahilad sa atong kaaway. Kinahanglan mabuntog nato si Yadta aron matapos na usab ang kasalbahis ni Albert. Kung dili mawa ka ng agtaa, mudaghan pa ang parehas ni Albert din sa inyong kaliputan. Og mas lisod ng sampuon kung mudaghan sila. Kanang agta. Nganong kalit nang miabot dinis among kalibutan, ermitan ng bruha. Ay sama ninyo, Ramon. Kamong mga matarong, dali na mong mahimong higala nga mga matarong usab. Og silang mga dautan, dili usab nga mahimong higala sa mga kauban namong mga dautan. Aha? Busa, pukanon si Yadta.
nga agta armapukan usab si Albert. Napatunayang nakakatulong sa karamdaman gaya ng hypertension, rheuma, pagtaas ng bad cholesterol sa dugo, diabetes at marami pang karamdaman. Ang SED Panyawan Capsule mas pinalakas pa sa pamamagitan ng power ng bawang. SED Panyawan Capsule with Garlic. SED Panyawan Capsule with Garlic. Ang garlic ay nakatutulong upang linisin ang ating dugo, panatilihin ang good overall organ functions at magbigay sigla sa ating katawan. Kaya kung kalusugan ang pag-uusapan, dito na tayo sa SED Panyawan na may bawang. SED Panyawan Capsule with Garlic. Tatak SED Marketing. Tatak itong magaling. Ito ay hindi gamot at hindi maaaring panggamot sa mga uri ng sakit. No approved therapeutic claims. Unsaon si pagpukan, ermitan niyang bruha. Kusga lagi ang imong tingog inikanta nimo sa gamayng baki, dunay baki. Oh, ermitan niya, uy. Kanang kantaha, muna'y makapukan sa agta. Busa magtinabangay ta. Kay mas ligon ang atong puwersa kung hugpong ta. Sige, day. Ganahan sa kong maminaw tingog ni mo, day. Oh, da. Kusday, kanta ni mo, day, kusga. Paningkamutan lang nako, ermitan niyang bruha. Ay, paningkamutan good, klaro naman na ba? Ala, sige. Mag-practice ta Kay mas epektibo ang maong kanta kung magdungan gyud ta. Unya, dunay second voice Oh. Ikaw niya'y second voice, Ramon. Ah? Oh, dali mo. Mag-practice ta. Dali. Ermitan niyang bruha! Oy. Uy! Ang agta. May bahig siya. Ay, tulog ka itik ako nakita. Oh. Matambok maniwang dili pariho. Uy. Galing ang usa. Ikugray nagadro pa. Uy! Bukas Unsa? sa ilok ug mikapakapa. Ay, Wak. nagkanta na siya, nag-recite. Wak. Eh, kabahog ilok sa banyaga! Ermitan niyang bruha! Ay, Ermitan niya na unsa ka! Ano mo ka? Naunsa ka? Ermitan niyang bruha! may tulo ka itik akong nakita. Matambok maniwang dili pariho. Ug galing ang usa, ikugray nagadro pa. Buka sa ilok ug mikapakapa. Wak. Oh, patay ka na ini. Naibaw kung mausad ni makaluyan nimo, ermitan diyang bruha. May duha ka itik akong nakita. Di ti kahatagan o higayon nga makabaos. Matambok maniwang dili pariho. Ugaling ang usa, ikugray nagadro pa. Baka sa ilok ug mikapa kapa. Wak. Ermitan niyang bruha! Uy! Ermitan niyang bruha! Ermitan niya! Naunsa naman ka? Ang kanta! Maluya ko na ng kanta! Mama nang kantahan ko sa dunay baki, ermitan niyang bruha! Tabangi ko ninyo! Luwasa ko ninyo, Ramon! Naluya ka! Buhaton, uy! Unsaon ka na mas pagluwas, ermitan niya! Luya ka na. Pagmahay ka sa imong pagsukol na ko. Kanta mo, Leslie! Kantahan ninyo ang Dunay Baki! Dili si mga tata! Pagkatahon tara mo na yung mga tata! Mga sige! Kay mahimo, ermitan niyang bruha. Kay di ako'y panagos. Crazy. Hala! I'm crazy. I'm feeling Ermitan niya! Ermitan niyang bruha! Doon na sila yung kanta! Usa nang kanta! crazy. Ermitan niya, bruha! Unsay imong gipati! Nganong mihangad ka? Umigunod kasi madungan, ha? Hala! Ermitan niyang bruha! Kadag ko si Bunluha! Ermitan niyang bruha! Di ko makaantos, Nene! Di na ko kaya! Ermitan niya, bruha! SED Celebrity Beauty Zone. Happy
happy jud kay ka sa dihang nakagamit ka sa said celebrity Happy Kojic jud ko soap. anang celebrity Kojic soap, ma'am. Tay, Bago ko ni palit palit. diha, ma'am, sa butika man ko una nagpapalit. Bago diha. Okay. Sa butika jud ko sa may San Pedro. Nya sa dihang nakagamit ko, sabi ko basin peke niya, dili man said celebrity jud ni daghang mga peke good. Lagi nagasundog-sundog basta effective ginasundog yun na. Again, Ma'am Jocelyn, basta na kay gustong imensahe ma'am sa said celebrity Kojic soap or a said marketing? Said marketing or said celebrity Kojic soap, daghan kaayong salamat sa nagmugna aning kay the best kaayo dako kay tabang sa kuas kanang tanan ko ang sa said na celebrity Kojic soap, said Kogon, said kanang kape, tanan nakatabang jud maayo sa ko labi na high blood ko, diabetic ko, nya sensitive kog skin. Said Celebrity Beauty Soap. Said Celebrity Beauty Soap. Mga higara, sundas pagpamati ang uban pa mga sumpay ning sugilanon. Si Ramon ug ang iyang kababoy. Mapagarbuhong gidalit kaninyo sa maayong kabubuton sa SED Marketing.